and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Ayun si Junice! Ayun siya, ma! Pa! Junice! Sweetheart! Junice! Oh! Junice! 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 Junice, salamat! Salamat na taong na ko kabuhi! O bibalik na! Junice! Yun na! Medyo binakaw ba lagi na yung muntiyan? Renan, mabdos na ko. Oh. 5 na kabuhan kaping kining ako gisabak. Mabdus ka! Mabdus ka, Junice! Oh, sweetheart. Mabdos na ko sa atong anak. Inatok man ang ang dugay mo nang ipangandoy nga makabaton ka na og anak. Sweetheart. Sweetheart, di mo giwagli ang akong kamot. Daghang mga adlaw mga buwan nga nawaha ka na ko. Pagkidakit ka sa mga taong kriminal. Unya karon ni balik ka nga mabdus na. Dili ko kinibatawat. Dili! Renan! Renan! Renan, sweetheart! Ikaw ang amahanin ng ako gisabak! Ikaw! Renan! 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 Diyos ko, si buhaton ko. Mahal ko kayo kong asawa. Apa nagsabak na siya. Nagsabak siya bunga sa paglugo sa mga taong kriminal. Pero nito mo malkinig ang Junice. Ano man! Junice, anak! Junice! Beso balik sayang agis na Renan. Nakita namo nga naghakos ka mong duha. Apan kalit kanyang gibuhian og midagan siya paingon sa iyang sakyanan og mipalayo. Unsa hinungdan nga mibiya man siya, Junice? Tungod ba sa nakita niya nimo nga mabdus ka? Mao ba? Oo, pa. Ta. Sa sinugdan, nagakos siya na ako sa tumang kahinangop. Apa sa diyan nasayod siya nga mabdos na ko. Dalit lang ko niyang giwakli o minagan siya palayo. Oh. Dili niya madawat nga mabdos na ko pa, ma. Ay. Imo unta siyang gipasabot. Imong gisultihan nga ikaw wa mahilabti sa mga taong midagit nimo. Og siya si Renan ang amahan sa imong gisabak. Tuwa na ko niya atake o higayon nga makapasabot. Tugod kay dali siya minagan palayo. Nakalitan lang to siya, anak. Nakalitan lang to. Sige lang, pasag di lang. Di ka na mo pasag. Tabangan ka na mo sa pagsulbad ining imong problema ka. Tan-awa. May resulta og dili maayo ang wa mo dayon sa pagpakita sa imong banal. Gipaabot mo man god nga mudako ang imong tiyan una ka magpakita kaniya. Tabangi ko ninyo sa pagpasabot ni Renan, ma. Pa, huwag ko makasasa kung pagkasawa. Wa. Siya ang amahalin ay bata nga akong gisabag. Siya ang wailan. Unso na kay resulta ron sa panagkita nilang Dudong Renan og day Juneser Paulo, no? Wa na. Siguro na nga naghangop tong duha ug nagkabalik na. Og na problema na ron tos Renan. Karon saon niya sa pagbuwag na usab kang Kriste. Bida, sir, no? Kunibawaan pa nga buhi na si day Junes. May pagwa pa hinayak o pakigbalik sa Dudong Renan atong Kriste. Sir, Di na no? gyud makamahay na kos Renan, Petra. Kay wa gyud ko'y puas sa akong pagdili nga makigbalik siya kang Kriste. Aw, maunay pagaing nun, Sir Paulo. Nga wala gayoy dagana si Kriste ning kalakiha. Kay mahug na magayon siya kabet. Kay buhi mo nang asawa ni Dudong Renan. Di hitabo aron, Petra. Sigurado gyud nga magkabuwag gyud sila si Renan o Kriste. Kay wa man gyud mahimo si Kriste kung buwagan siya ni Renan. Apan ang kuyaw mao, nga basin og magbuhat og kagubot si Kriste sa kinabuhi sa manang tiayon. Kay hilabihan kadako sa gugma niya sa akong anak. Kana,
Kana ang gikahadlukan ko nga mahitabo, Petra. Gusto kong maghubog. Para mawakin akong problema. Labad ang oo. O kumasayot ko si angan kong buhaton. Mahal ko ikaw, Junis. Apan dili ko madawat ka magsapa ka. Ug laing lalaki ang mahimong amahan. Dili! Gikan sa akong gisudlang imnanan. Adto ko madalisog pauli sa amo. Dili ko mapauli sa among kistaran ni Kristi. Nabalik na akong asawa. Apan mabdos na. Mabdos na. Bunga sa pagpuli-puli og lugos kaniya sa mga taong kriminal. Kung buhi pa man kani katong imong asawa rin, Nana. Apan hugaw na ang iyang pagkababay. Tungod kay gitabangan na siya karon og lugos sa mga kriminal. Kana kung buhi pa man kani. Apan labing siguro, gipatay na kato siya og gilubong sa baong mga tao. Sakit kikini alang kanimong nahitabo kanimo, Junis. Kay dili mo kagustuhan nga mahilabtan ka sa mga taong dautan. Apan dili ko madawat kining nahitabo nimo. Dili! Hapon naman lang. Apan wa pagit mabalik si Renana. Kung mo gabi na kani, og dili pa siya mabalik. Ako siya pagitawon. Nabala ka naman kung ako nauna niya. Murag lain man nagkuba sa kundugan. Gibati ko nga murag kidukto na siya akong problema. Busa tabangan ko siya. Dili ko gusto nga mag-uol siya. Dili. Unsa? Opa. Nag-uol na kaya ko inigwa na pagbalik na rin, Ana. Masa mo lang ako kung anong pagkitaon siya. Ayaw paglakaw, Junis. Paabuta nga si Rinan ang mubalik din. Ha? Paabuta lang. Di ba, Corazon? Kinanglan nga paabuton niya si Rinan nga mubalik din aron makighusay og tarong. Husto. Husto si Papa Manuel ni mo, Junis. Mao ka na ibuhata, paabuta siya nga mubalik din eh. Apan ko, nibalik pa siya. Nibalik na unta, ma. Pero kapiin na. O nagkasiguro ko, gato aron siya o ba ni Christy ni kapiuna. O kanaan dili ko ikatugot. Ni anak ko. Nahibaw na siya nga napalik na ko. Musa dili na ko masugot nga mag-uban pa sila atong iyang kabit. Junis, kana kay nagduda siya nga dili siya mo'y amahan sa imong gisabak. Dili maayo nga magpakita kaniya nga naa siya sa kalagot. Tingaling madapatan ka pa niya og makuhaan ka simbako. Junis, patuo ni mama mo. Kay kuyo nga mahitabo ang iyang gikabalakan o iyang gikahadlokan. Ha! Mahitabo gani nga madapatan kaniya. Ako gyud unya mamahimo niyang kontra. Ha! Ma, dili mahitabo ang inyong gikahadlukan na napatan ko sa akong pana. Dili ko ni anak si Rinan. Buutan siya. O bitaw, buotan siya. Apan kung mag-alintabog yun ang iyang kasuko tungod sa pagtuo nga dili siya mo'y amahan sa imong gisabak. Junis, dako gyud ang posibilidad nga iya kang madapatan. Busa anak, pagpuyo na lang una dinhi sa bahay ha. Og paabuton ta nga siya ang mobalik dinhi aron makikita nimo. Patuo ka namo ni Papa mo, Junis. Woy, oy, hala.
Wala na. Si Dudong Rinan na karon ang niabot. Hapit naman lang ibangga niyang autos da kong gate. Unsum kay nahitabo. Ayaw ang taon pabog at Dudong Rinan. Kay basig dili ko magkapiog ug agak nimo. Basig matumba kita duaan ni. Ay, kahubog pa yung taon nimo, oy. Petra! Ano ka na srinan, ha? Ay, Sir! Sir Paulo, dali ragod. Ikaw ragoy tiwas ug agak aring Dudong Rinan. Kay puwerte gayo huboga. Usa! Uy! Tabaan ni Naunsa ka magtaon, uy, Rinan? Naunsa ka ba? Oops. Pamuhi na lang, Petra. Sige. Pamuhi na lang. Sige, Sir. Kung nalay tiwas ug agak kini niya. Sige, sige. Tarong og higda dinis imong kama. Oops. Ay. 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 Puwerte magayong huboga ani niya Sir Paulo, oy. Moro ba naghubog maka ni siya, no? Dito kinisagikan sa ilang Junis. Ug nagkakita na yung tingali sila. Apan unsa man kay hinungdan nga naghubog man kini siya. Angay unta siya nga malipay kay niya na ang iyang asawa. Apan kinaghubog siya. May dako yung problema nga misugat sa ilang panagkita. O, mao ka, Sir. Nasuhito na kay kusbatasan ining Rinan, Petra. Basta maghubugan ni siya, doon na gini siya ay problema. Dili ko dawat. Tabo, ano mo, Junis? Dili ko madawat. Wala, Sir. Sir, nakabati ka ba sing gigiyam-yam, Sir? Dili kuno niya madawat ang nahitabo kang Junis. Kay unsa magkahay nahitabo ni Junis. Wala, Sir. Sir, may abot ka sakinan, Sir. Ay, tingali si Junis kini niya. Tanah, Petra, tanah. At tuon ta siya. Unsay nahitabo, Sir Paulo? Nganong nakugang kabungan nakakita na ako? Unsay nahitabo, ha? Sirinan, hain Sirinan. Dili ikaw ang gipaabot ko nga moanhi, Kristi. Apan kay niya ka man. Pues sultihan ta ka. Nga panahon na, nga palayan mo pagbalik ang akong anak. No. Sir, mahimo ba? Ayaw pagsultik sama, anak. Kasluno na kami, Sirinan. Nagkahigog maay kaming duha. Busa, way makababagpas sa nagkaduol ng adlaw sa among kasal. Wa na'y kasal nga mahitabo, tali kanyang duha ni Renan, Kristi. Tungod kay niya na si Junis, nahibalik na nga dakong buhi si Junis. Unsa? Buhay si Junis. Buhay siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!